Uy, nag-mensahe si Mayor, mensahe maminaw ta. Congrats day natong tanan katong mga kadawat diha. Congrats sa imong naong. O magani may matagi diri sa balay. Kadawat. Congrats. Kita mo kagapoy nga. Sa katong wala pa nakadawat. Ka. Ay, angtud karon gipangita pa nako kung ana Dili pa inyo karon. Dili pa inyong panahon. Kabani oy, nung katuig pa tani maka dawat utro. Pasig sa sunod makadawat Una na diya mo. daw mo ka kwarta bisang asa mo Katong dawat wala diya sa lista. Nakadawat Ang gyapon. kwarta. Oh, ato gyapon ang Una diya. Congrats. Ana raman na. Amuti mo yor. Alam lang kayo oy. Karon it's May 9, 2022. Alo nga na bi. So magbutar ta. Ah, di ko mabutar oy. Dili lang kay mo Ako tagay diri ni mo yor. Ngato. Butar Ano ato tabi tao dili mo makadaog ka, di ka makadaog oy. sakto nga leader. Mapilder gyapon ka. Mura gid na siya. Uy, sa pagano uy. So again, congrats na Nga to ta ang di sa tanang mayor kwarta. nakadawat. Paguli kwarta Wala si mayor. nakadawat. Sponsor manggutong gyata. Ikamot mo nga makadawat mo.